ayaw gyud. Ayaw give up sa imong kinabuhi. Ang uban mag-suicide. As long as you have life, you have hope. Pang nahitabo sa tao gud karon, sadya nga magsakit na, masulod na kay nanay gibati, agay. Masulod na rin Ginoo. Ginoo! Tuwa naman talaga na Ginoo. Anong nahitabo ba rin ako? Ibig ang pinutan ako, gikanser naman noon ko. Ibig niundang na ako ginom, niundang na ako og bisyo, undang ko sigarilyo. Unya, gikanser naman noon ko. Ganahan naman ako, nagalaga naman ako sa imo Ginoo. Ha? Pasangin lang naman yung Ginoo taon. Nga ikaw may naginom-inom. Consequence man na. Kung nun sa gani imong gitanong, imo mo nang anihon, imo man ang desisyon nga magbisyo ka. Di ba? Imo man desisyon nga imo itong puspusan tong karibal nimo, nga namatay, pasahin lang nimo Ginoo. Walay panimalay higala sa ato nga kalibutan karon nga walay mga krisis nga nagyan. Sama ning magtiayon dito sa laing dapit mga igsoon nga nakatagamtam sila og trahedya. Hapit sila namatay sa tornado. Grabe ang ilang pag-uli sa ilang balay. Wala na ilang balay, ilang masilingan, wala na. They start with nothing. Pag kumanapod, gidaw na po another tornado sa ilang kinabuhi, buhagi, bawian na po sila. Wawagit, nagsugod, ug bag-o, kini nga magtiayon. So, tanaw na ito, kini higala, unsaon na ito, gikan sa itong trahedya, sa kasinatiang, krisis, higala, unsaon na ito nga kita magmalampuson. Matupan, nahitabo ni ini nga pamilya, it was a double strike tornado, nga nahitabo sa ilang nga pamilya. Grabe, ha? Basta torniduhan ka, kina wala noon ni sa ato talagsar ng tornado sa ato say kini siguro buhawi, di ba? So grabe gid ang ilang kasinatian ni adtong pamilya. Ito na nahitabo sa Indiana, USA, may gala. So what is crisis, by the way? Ang crisis kuno higala, sa kana siya ka panahon nga you have to execute a decision. You have to decide unsaon ako ni crisis nga nahitabo sa ako ga kinabuhi. The word crisis gikan na siya sa Griego nga krinin. Krining meaning you have to decide. Ha? Daman gana purdoy ko sabi mo na ko karon. Ibulagan ko guyab, ha? Na-bankrupt akong negosyo. So you have to decide. Ang uban mo ambaks tulay. Ha? Ang uban maningkamot. O maka-start na pod. Ang hingpit nga ihimplo ana higala akong ihatag kaninyo is si Job. Na-bankrupt si Job. Pag-bankrupt, ang iya pag yung pamilya, ang iyang asawa may pinakaparat kay India. Job, tungluan na imong Ginoo. Makalimitang panahon sa krisis higala nga imong gilauman na imong asawa. Dili man day muunong nimo. Matud pa dunay usa ka dili ka magtiayon og yang anak antang ang ilang bricks ilang sakanan ga hinay-hinay og atras siya naog na. Kasi okay rin ay mo panaog iyon ding asawa kung maghikog ka paghikog ding imo nang lukso ang asawa og anak gibiyahan nila ilang bana. Hindi bida di pud muunong no. So a turning point of an individual, family, or group. So, mao na siya, o nga atong grupo. So, nasa naman itong grupo, murag apiki naman kita ni. So, magbuwag-buwag na tani. Depende na sa kitawag natong maturity, o depende po na siya sa coping mechanism sa usa ka tao, igala, o sa pamilya. Musahay, ang tao matubag problema, imbis ang problema gamayra, imbis unta ang problema, gibulagan dag uyaba. Kuy nagubog-ubog naman, nagubog-ubog. Karon kay pag-ubog-ubog, maoy na. Siyempre kung hubog ka, kanang dili na wala na maka-neutralize sa imong pagahimo nga desisyon. Etong usa ka ulitaw, gibulagan sa uyab, giingnan sa barkada pagkaluoy ni Brad. Ay na, siyat-siyat sila. Pagkahubog na, wala na, lango-lango na.
Mura og lami na kay paminaw. Ako'y kay ni timing man pod nga nakita to yang uyab kauban sa iyang bag-ong trato sa iyang uyab. Gikargahan man sa barkada, ako'y imong uyab parto. Ay ka ako na bay. Ay wala na, nano gi ko himuon na ay nagkakahuwid man siya og 2 por 2. Ayang gi atangan dito. Pagkahigayon, iyang gibunalan na igo mang lalaki diri sa agtang David kanang diri pa igo tulilik. Pagkatulilik ka na, wala ginawa. Kuya niya, si Batsya. Darong inamatay man do. Patay. Ipangita siya, kinailan god. Pagkatos balik, wala siya, kay sibat lagi, hadlok. Yang mama mo igipangutana. Uy, ako ba nanganak? Ano ba sir? Nakapatay niyo. Ako yang inahan kay naay problema sa alta presyon. Mitukar, namatay. Patay, tanawar ha? Tanawar ang problema. Ang problema unta, emotional ra nga problema. Kay gibulagan sa uyab. Samantalang daghan pa man kay nagsayal dia. Ha? Nagmaot tungod na gito sa nakargahan po sa alcohol, nakargahan sa amigo, nasulsulan. Ito ang problema. Unsa ang problema? Emosyonal ito. Nagka-problema siya. Naimo na siyang kriminal, naangin pa iyang inahan, nigamay gid ang iyang kalibutan may gala. So, doon ay mga tao nga ingana mohandol og mga problema may gala, mag-complicate ang problema. Pero kining niya karon nga atong bagatunan karon, ato tanawon unsay gisulti sa Balang Kasulatan, mga eksperto mahigala, kung data diha sa mga krisis personal man o pamilya man nga kasinatian nga krisis mahigala o sa grupo man unsaon nato kini paghandol. Aduna kunoy 5 ka elemento ni ining gitawag krisis. So, krisis, a sudden upsetting event that threatens so the yung ka palitan na namatay. Physically, it will threaten your physical, emotion, relational, and financial. La, unsaon na nako ni, na-discuss siya. Ha? Kapatay na, unsaon na ko ni, wa ko'y kwarta. Diba? Mao na siya ang mga elemento. A vulnerable state of stress or fatigue. Stress ka, grabe, kung ma-stress ka, kapoy bigay kayo na mahitabo daw. Mura kag muluyahan, mura mato na ngayon sa uban, mura kag gidatugan o kalibutan. Precipitating stressor posing over the age. So, mura na katapusan. You feel helpless and threatened. Ha? Mauna ang mga. A time of choice, you must decide how to react. Ha? Kung may tabo na, mga hingala. So, I'm in crisis. So, unsaon na ito pa-identify ni mo? So, na yung mga pagpati, igsoon nga, magnam na imong senses. Ha? Dunay gitawag pain, ha? Mura ba og katong natorniduhan mga higala, ha? So, dunay maapektuhan ang physical, of course, financial. Tayo gina, nabanggay mo sa kina, nga bangga ka, or apektado ang parenting, nakaburus ka, nakasala, unsao na lang, ha? So, doon na dahil gitawag na ito mga loneliness. So, in any crisis, personal or global, it is crucial for health and emotion to have what? Coping skills. And how to find inner strength to recover from that tragedy. That is very important. Saan na lang, no? Kung ginikanan, nakaburus, or babae, naburusan, saan na lang ko tubang niya, ikaw gisaligan kay ikaw para pagid ang bright, kunya promising kay ka, kinamagulangan, kunya naburusan ka adik-adik, paita, ha? Ya, kinamagulangan ka, pag-asa ng pamilya, so ingana, imong emosyon pa lang yan, imong parent sa ikasulti nini, sa imong mga higala, so ingana nahitabo nimo, do? So, it is important that we have a coping skill, and to know how to find inner strength to recover from that tragedy niya ng imong gitawag na to kahintang.
Sa ka well-known nga statement sa mga speeches ni Sir Winston si Churchill, nga siya, never in crisis. Maura gini. Sa diya ang Great Britain, they were facing crisis. Maura gini ang iyang ginasulti dito sa gitawag nato og ground command. Nga siya, never give up. Never. In nothing great or small, large or petty, never give up except conviction and honor and good sins. Maguba man nga na imong paglaw nga, pero namdumi kanunay, ayaw gyud. Ayaw give up sa imong kinabuhi. Ang uban mag-suicide. I tried that. I attempted to commit suicide 3 times in my life. 3 times. Kay naguna-una ko, murag wala na. But the principle there is never, as long as you have life, you have hope. Away, na mga daghan makasabot nimo kundili ang imong higala, ang imong ginikanan kanunay na naa sa imong kiliran. Kay walay ginikanan nga mutukmod sa ilang anak sa kadautan. Kung naa na ka sa krisis, ang number 1 makasabot nimo ang imong ginikanan. Bisan pa na imong ginikanan, ginatagaw-tawan ka kanunay, pero sa panahon nga ikaw magka-problema ta, ayaw gyud isulti ngadto kanila, ihasulti unsay hinungdan ngano na ang kuna nga nakasala ka, ang kuna nga misipyat ka, makasabot na kay kanang kaming mga ginikanan, daghan man pud mig sipyat sa kinabuhi. Oy, daghan na. Daghan pud mig mga sipyat sa kinabuhi, daghan mig dili maayo nga mga desisyon usab nga nahimo mga kapaglaom. So whether fight or flight, mao na ang may tabo mga higala kanato, sa naa ka sa usa ka traidya. So, fight no matter what the storm may life bring. We are to live 10 minutes at a time doing the best we can do. We take our crisis to God who never leaves us. So, naapay Ginoo, ginikanan, sa likway ta sa tong ginikanan, naapay Ginoo, labaw sa tanan. Labaw sa tanan sa Ginoo, mga higala, di gig ka yaw-yawan. Di gig ka tuminahon, di gig ka ikondinar, di ka idiyar, kundili ang Ginoo tagaan kaniya. I-impress niya sa atong command center, diha sa atong frontalob, kung unsay angayan nato buhaton ni ining crisis karon. Ang uban ni gala, walay trabaho, walay sweldo, pero may diskarte, nag-impress ka, pini mo, kining maglisod-lisod bitaw ta, kining lisod nga panahon, ma-bright bagid ta. Kay katong wala na, katong sa normal nga panahon, wala na to nanononay, karon sa panahon ni ining COVID, dagan mga tao na bright. Dagan tao na bright, dagan usab da wadag, animo. Pero dagan gid na bright. Kaya uban, kauna-una naman nga, ngayon ang iti sa una, tigumo na. Ang hasang sa isda, di na ilabay. Ibutang na dito, ibulad, pagkataon, isagol nila at tabok ang ilang mais. Ang ilang gitanom, ang kamatis, talong, mga resulta karon sa COVID, wala na ang harvest ng uban. Di? So, mabright, nagigapon ta. We take our crisis to God who never leaves us alone. Remember that. Kanang atong suliran, mahigala, nadagko man ang gagmay, ato ng dalhon sa Ginoo. As long as there is life, we have hope. Sa napay mong kinabuhi ka, gaginhawa ba ka? Bahalang yung kalimot o ginhawa. Bahala ka, piki na kayo na. Ay lagi kayo, take it to the Lord. He is matod pa. Nasya kanunay sa atong mga panahon sa mga kaguliyang sa kinabuhi. Kay kining traumatic o stressful nga kahimtang higala, walay tao nga girespetuhan na halot kitang tanan. Moabot na sila bisan unsa nga mga sirkumstansya, unsa nga mga panahon, unsa ma-diagnose kag balatian dia tungod sa imong alcohol, nagadaot na imong atay. Remember, thy faith is the common faith of all. Ang imong samputanan, pareho na tagtawanan. In his life, some must rain, must fall. Ito lang ginagawa nga mo, matud pa nilong pilumuulan, ragyod. Ay, pag-una-una nga, perminti na init. Ayaw sa pag-una-una nga, permanente bagyo ang imong kinabuhi. Muto subang ragi ng adlaw, mubidlisiw ragi ng adlaw, diha kanimo mga higala. So, crisis, remember, crisis affects health according to the physician. Estimate, matod pa sa mga 70 to 90%,
nga ang mga pasyente bibisita dito sa ilang mga doktor, abi nimo stress related ra gyud. Stress related. Na stress kay wala nakapasar. Naman na yung ganyo, wala nakapasar o board exam. Kaya to na ay usa ka nurse valedictorian ni graduate sa high school, pag take niya og board exam sa nursing board, wala niya nakita yung ngalan dito, wala siya nakapasar. Abi mo sige mo sa bata, naghikog. Doon na lang day clerical error. Pagkasunod, simana, adlaw na sunod simana, nakita ang ngalan niya itong bata. Nakapasar di ay walang nabutang, pero wala mabay kay patay na. Tanawa. Yanawa ragod na. Mubo ra kay tagpailop, react na yun sa mga, sa na-stress. Grabe, 70 to 90% nga tanan nag-adto dito sa doktor nila, sa mga doktor. Stress-related problem ra. Na-stress, kay ilang trabaho siguro, labi na kini mga finance officer, mga CEO sa mga company, o mga opisina, mga kala, sumbunganan ka sa tanang problema. Bisan pa sinumbagay sa asawag ba na, sumbungan ka na gihapon. Ay, may figure dia. Tuinga na. Mga uba na, dili man na yung makakupa pa na, na-stress na. Kaya na sila stress. Santod, dito sa balay, wala na yung panahon sa mga ilan. Di na may mga exercise. Santod nga. Kaya siya, tingala siya. Di na siya katulog. Wala na. Di na katulog. Atong doktor, wala man siya sakit. Mauni kasagaran sa sakit sa mga gitawag na tugnaa sa mga leadership, mga igsuon. Okay? Wala ta kabalo. Nganong ano sa ni mahitabo. Ang imong mga pagbati, puro na ka, anong gitawag nila, nigaholic na ka. Sa ay mo pagtanaw sa mga tao, reklamado na tanan. Isa, duha lang ganito nagtrabaho. Pagpangasaba na bisa, kamog yun! General na. So, naiubos to. Wala maay mo na kung performance. Kaya ana naman ni mo. Kaya nahimo naman ni mong kwan. Murabag na general na ni mo. Tanan, pananaw ni mo tanan. Wala naging mga ayo. Wa naging kay tao diya nga palibot nga maayo. So, nigaholic na rin ka dayon nga tao. So, we don't always know why crisis occur. Wa kita kabalo nga no. Ako lang. Kada bitaw mag-ampo ta. Ganina buntag, ampo ko. Ko ginoong nga magbalipayon na gid ako karong adlaw. Di ra gyud ko masuko. Ay kalit ra man gyud pugo na suko. Di bababantayan ba? Uko ko sa anak sa kuugangan. Gamay ragod kay nga hinungdan ba? Oy, siti nagyang gamaya kayo. Kana bitong kusay, di ta kabalo. But we know that how we handle the crisis in a crucial to our health and future. But remember, kung anong mga ingani man ta. So, muna, kita tanam, wata kay kabalo, kung gano'n sa ta, pero siguro yun, managi ng krisis. Kay bisan pa magani usahay, kana imong dagway, kumuna na imong krisis. Kaganahan sa imong dagway. Facing a crisis, tornado hit our lives unexpectedly and so ferociously, kanang hilabihan ba, ngilngig kay nga mga winds of turmoil flood our minds. Mga gitawag nato og twisting and smashing us about mga calamitous catastrophe nga muabot dia sa tao, mga higala. Nga di lang kita kay wala man ipili, madato ka, pobre ka, urunsa ka nga tao, mayukmok ka nga tao, wala. Di kita malikayan nini. So, kung atong tanawon sahay kining niya, piktado ta siguro ang atong one of our best friend, he was accused wrongfully. Piktado po ta na. Piktuan ta. So, ang imong amahan nga gipriso kay na sayo pergida ito pero nakasulod na giprisuhan ba? Di ka kabulod saon man eh. Kauna-una na din ka nga saon man eh. Labi na may abilidad ka, may network ka, you can contact all network. Kontako nimo tong mga notorious ng mga kriminal, kamo na bahala niya, dili na namayo. Gi-complicate nato ang gitawag nato og problema. So, grabe gyud nga problema moabot sa ato kung dili ta kabalo mo dala niini
palagi dili maayo. So dunay gitawag kuno nga upat ka mga sa diha nga naa ka sa stressful nga kaimtang, duna kay upat ni siya ka step ni ining gilabihan nimo gyud kaguol, kabalaga, kapungot, kasagol na. Dunay gitawag shock, numbness, dinaas, shocking. Masyak ka nga nung naitabo, maning, giilad man ko sa akong asawa, giilad ko sa akong bana, giilad ko sa akong business partner, nga di man mo isabot, ingana na. So, hana na ka. Then, numbness, then denial. So, hana ka. Sa ka na, ano sa inungdan, ha? Sani, ha? Modern na method. So, may tabo na, ma-disorganize na ka. Matong, kini, mga kong buhaton. Mau ni. Kanaging decision ba higala nga na si bahala, agoy, patay na. Basta bahala na ni. Amo yung nangigag bahala na ni. Digid mayo ang tumoy niya na. Basta naananas bahala na. So balik mo ka, reorganization. Ato na ko ni siya tagsa-tagsaon. Tingin, shocking, numbness. The first stage in karakter, ang shocking, numbness sigala, mao ni siya ang first stage gid nimo sa diha nga naa ka sa crisis. No, di gini mahitabo. Denial, di ni dapat mahitabo. So, doon na kay realization of loss, so anger, so denial, ni spirit. So, mo nang naay mahitabo. Searching, sa may searching. Searching and yearning, sika the stage is characterized often by blaming. Asay, i-blame ni mo yung kaugalingon, akong manggod, ingani gyud. Then, you will blame somebody, a blaming game. So, muna ni siya ang gitawag na to blaming game. Gitawag searching and yearning. So, muna ni ang gitawag na to blaming game. Perception of what should be done differently may evoke disappointment and agony. So, if only, more than kay mo, palang yun lagi niya gikuanan, iya palagi, sugot palagi dyan, di gini siya mahitabo. So, next is the disorganization, no? Maunang imo na yung anon. So there is, matod pa, there is no single right way of going through the grieving process. People often back and forth between the stages sa diha nga ilaning yung crisis or mga namatyan ba siguro. Grieving takes time, even weeks or months. So mauna gina. Once, hinumdumini. Once it is an emotional problem, mga higala, it takes time is the best antidote. Muna healer. So muna, ayaw dayon og react, ayaw dayon og execute og decision while you are naapakas kapungot, naapakas sa kahimtang nga imbalance, disorganized ka. So ayaw gidayon kay posible ang imong mga desisyon ana dili gyud maayo ang gitawag natong sangputanan. Hinumdumi katong batan-on nga gibulagan sa uyab, so ang iyang desisyon dia harahara dayon, so nakapatay na noon siya. So ato nang tanawon kay basic ang problema, di ka mayra. Wala ra na. Remember Job. Job is the perfect example when we talk about crisis, no? So dunay bay to finding process reor mangita gid ka og posible ra gid ni masolba dani unsaon nimo pagpangita og kanang healthy nga gitawag natog solusyon. Then dunay gitawag, we have to accept the fact kay Ginoo gani wala gani na appeal ga Ginoo gani to siya, wala ili man to siya exempted sa mga suliran nga giatubang niya kaniadto gani maayo gid ang iyang katuyuan. Usahay kita napatay dili maayo nga katuyuan. Ang Ginoo maayo gid ang katuyuan nga iyang luwason ng mga tao, and yet unsa may nahitabo siya, he was accused wrongfully. Giakusar siya nga dili tinuod para sa iya, and yet ang Ginoo mga higala iya to gidawat andanan. He absorb everything for your salvation and my salvation. Okay? So, it takes weeks or months nga. Kana bitaw diya dayon magdesisyon ka, di pa stable ay mo una-una. Kidna di gyud maayo ang itawag natog sangputanan niya na nga mga isyu. When individuals na atag gagrab makalisa nga crisis sigala,
Ang pinaka the best is we have to search for this spiritual power. Alagid, gahom ragid sa Ginoo. Ha? Una luhod. Luhod ragid. Ako nagka-problema ko sa akong anak kaniya to. Tanaw ko sa iyang mga ako digid ni Mayo ba. Kaya walay klase wala dia tagdugay mo uli. Tanaw na ako. Grabe gyud. Ahurot na akong mga diskarte sa mga approach, mga kapaglaom. Muna ang imong kasinitian dili gina siya garantiya. Ay mingon ka nga, niagyan ko na. No, you cannot say that, ha? Sa mga ginikanan. Bisan panunsa man ang imong kasinatian kaniadto sa batanon pagka dili na garantiya. What guarantee is search for spiritual power sa pagtabang kanato niining atong giatubang nga krisis. Ayaw gyud pagsalig sa imong kasinatian. Imo naging saligan ang Ginoo, the spiritual power. At first, you may be angry with God. Mapil mo Ginoo, Ginoo, anong yuning itugot? Just like what happened kang Brother Abil diha sa Surigao, mga higala. Can you imagine ang iyang bugtong nga anak? Bugtong niya nga anak, kipatay sa adik-adik, 20 kampin ang samad. Naglagot ang katilingban ditong dapita kay katong bataa ilado nga buutan. Nag-eskwela to pagka-pastor diya sa SPEC. Ang tao bisan pa ang chief of police sa ilang yun, mingon nga grabe yun. Nadakpan man yun itong adik-adik. Yun sa mga parentela, kamo rin bahala na. Imagine. But Brother Abil, si Brother Abil, iyag yung ayaw ninyo na hilabti. Kay iya gyapon na siya sa Ginoo. Sayunan kaana nga mga pagpati igala. So at first we may be angry with God. Makayon ta, asa man ang Ginoo? Sa diya akong anak gipatay. Asa man pud ang amahan sa diya si Jesus Christ gilansang sa cross. Ya pud ay pautana karon. Sa gani ang anak na kayo na, Father, why hast thou forsaken me? Gitugot to sa Ginoo higala, kay may katuyuan. Wa takabalo. Nganong gitugot ng mga ingon-ana nga mga panghitabo, mga higala. Ang ato ra gyud nga may baluan. When crisis, sa diha nga naa ka nagatubang sa hilabihan ka problema higala. Hilabihan nga mga problema. Don't forget to ask the Lord. Akong gina na ko asawa, kita'y mahimuan nakuhurat na akong diskarte, surrender na ko. Ang among Ginoo, kanang kadlaw, kanang gabi, tungang gabi, akong sudlon sa kwarto ang bata. Magluhod ko dito sa iyang ulo, akong ampuan. Ako siyang ampuan, ako Ginoo, ikaw nagibahala, humanagid ang akong diskarte tanan, wa na ko'y mahimo, Ginoo. So, kaluoy sa Ginoo, may mga depression na itong mga bata, doon na siya mga attempt, mga suicide, gani, iya na nang giplansa ang iyang, iyang giplansa, dirigid. Napay mga, tanaw ko na may mga laslas kamot, liwat po din sa kuha siguro. Dakan mamugog laslas diri sa kamot, kaysa una naglaslas mo ko. Pastila, no? Maingahan ini sa ito, digid ba, lisod gigay. Doon na nagagay mga panahon, mga kapaglaom. Ngayon ko kung ingani mala niya ako mga bata na mundang resign na lang yung pagkapastor. Why pulos ako pagkapastor kung ingani ni? So ingana. Pero you know what? When we seek God, when we seek spiritual guidance, spiritual help, the Lord will answer thee. The Lord, tuan na yun. Pakitaan na yun nato nga. Bisag ingana sila. Ito ragigyapon nga, pahiuman ba? Ito ragigyapon higugmaon. Alamik ba kay kayo gid manguan, pero ilang, mau maginay. Mintras niya patas kalibutan. So, nga siya yun. These atrocities are not from God. Kini mga pangitabo ini igala. Mga suliran, mga kaguliyang diris kalibutan. Ayaw gid ni ibasol sa Ginoo. Ayaw gid ngayon nga ang Ginoo pag nagbuot nini. Hinumdumi si Job sa tabo sa krisis ni Job igala. Iya to sa kaaway. Dili to iya sa Ginoo. Walay mahimo ang Ginoo
kung ang tao magpili. Sadya nga ikaw nag-inom, nag-drugs, nadaot ang imo atay, nadaot ang imo organ, ang Ginoo day nagbuta na imo man ang desisyon. Nya ipasangil na rin natos Ginoo. Sadya nga maganhanan na ta kay ang nahitabo sa tao gud karon, sadya nga magsakit na, ha? Sakit na dito, di na kay kalakaw. Di na kalakaw, bata pa. Masulod na kay nanay gibati, agay. Member na sa Agay Club, hangad-hangad na dayon. Basulo na rin Ginoo. Ginoo! Tuwa naman talaga sa Ginoo. Anong nahitabo ba rin ako? Ibig ang pinuutan ako, gikanser naman noon ko. Ibig niundang na ako ginom, niundang na ako og bisyo, niundang ko sigarilyo. Unya, gikanser naman noon ko. Ganahan naman ako, nagalaga naman ako sa imo Ginoo. Ha? Pasangin lang man yung Ginoo taon. Nga ikaw may naginom-inom. Consequence man na. Di ba? Kung nun sa gani imong gitanong, imo mo nang anihon, imo man ang desisyon nga magbisyo ka. Di ba? Imo man desisyon nga imo tong puspusan tong karibal nimo, nga namatay, pasahin lang nimo Ginoo. May gundi mo, kung ako'y Ginoo ba, litikon ko ng dalunggan mo ba, huy, kung pasahin li ha. Pataka ra ka diha. Pero ingana gid gyapon usahay kita. Ha? Say mangingon na papasahin lang Ginoo, ang Ginoo ay absorb na lang na Ginoo. Ay na lang Ginoo paghaluoy ni nga akong anak, ako naman tao ay napasanginlan. Pare ka nga danog iba, pagkasala nila gipangutana. Uy, asa man mo gipangitas Ginoo, ingon dong lang siya dan. Ani ara ko Ginoo, tago ko. Unsa day ka? Ay, kuan man gud Ginoo, ang babae nga imong gihatag sa ako. Hey, pag-abot sa babae. So, babae, ang Ginoo, ang iambitin manggod, ngayon mo ang nahitabo, ang Ginoo mo isadan. Eh, nga na. Mao na may hitabo. So, mga higala, kini mga kalisdanan, kaguliang nga nahitabo, dili ni iya sa Ginoo. Resulta ni sa pagkahulog nato sa pagpakasala. Usahay, kita pun magasala, ay ang yawa manggod, bitaw, mahigit no. Ang yawa, igora po na nagsuggest. Hoy, mo ni buhata. Kay nindot dito ora pa ta. Wa man to gipugos ya danog si iba nga giingnan to siya wa gitiunan to kanang espada nga dako kay kaon ba? Kaon. Uloy. Gilingaw-lingaw ra to siya. Tuka pag makakaon ka ho tanawa ra go. Yan kay tao na may theory nga to see is to believe. Uy. Lamiya oy. O tanawa ko, mananak ko, serpente ko. Pero makaistorya mo ko, namatay man ko. Ang gilingaw-lingaw gitik-atik ra to mo na kay nito ta sa dagang atik-atik. Abi di mo kano daghan nga burusan kan mga buutan nga babae, mga inosente kay nga mga babae, mga bright ra ba? Kay nito sa atik-atik sa mga laki. Gatik-atik ka man. Wa magito sunda ka tong proper bitaw nga mga prinsipyo sa mo. Kung ang lalaki matinud-anon magina sa ato, maayong magid ang ilang tumong. Kay gusto emotion magid. At sabay gisunod, katubang inferior brain katong amygdala kay nakisan magud kay. Lami na hinugot. Hindi na katulog. Magpakisa mo kontrol. Nay ka na. Laboros, kinsa man to desisyon? Imo man na. Kini mga yaw nagsuggest ni sila. Lingaw-lingaw na ta nila niini. Pero hinumdubi gitagaan ta sa Ginoo og free will. Gitagaan ta sa Ginoo to understand what is right and what is wrong. Iyon ang Ginoo, kung ang imong tumanon kining sakto, higi ka magka-problema kay sakto na. Di ba? So, ingana na Ya, ang Ginoo rin akong pasahilan nga nabilanggo pa kong kabayti. Nga ako ko ito tinuyuan. Ako po na ingon. Ako magkong ginikanan. Wa magkukugigiyahan. Oy! Na ako'y participation. Because I know what is right and wrong and I choose the wrong one. So, mauto'y mga consequence. Torture ko sa military sa una. Ipasangilin ako sa akong ginikanan. Ipasangilin ako sa Ginoo. Nga ako man itong binuhatan. See? So, but these atrocities are not from God, but are the work of the evil one. Kinsa man ang evil one? Kita pud kay naimo mo ta evil kay gituuma mo ta sugyot siya wa. So unsa may imong sa diya nga para makalayo kag crisis sa kinabuhi igsuon. Di kita makalayo kay bisag kana imong dagway. Crisis na nadan. Nabitaw uban ni kana silang dagway.
Unsa na yung kilay? Uy, baga bagay ni. Abo din nanay. Kilay kiniskisan, aping pinintalan. Buhok gumuson, aro ingnon na mistisa. Mao na. Kita ray kay imo na kay sa di lang kita kadawat sa tinuod ba. Ara ganagan. So ngayon ngayon. Ani ay hen sigala sa kraro makasurvive kita sa crisis. At tubanga ang krisis. Ito ba nga ang problema? Ayaw dagani. Ay dagani. Istorya ragod ta. Kung ang problema higala kay gidaot ka sa imong higala, istorya ragod ta ba? Istorya ta ba? Kita yung mag-usay ganita ka istorya. Muna karong Lunes na aming program nga istorya ta. Istorya ta. Istoryahan ta ni mga issues kinabuhi. Karong Lunes, mao gyapon. Buli nato diri nga episode. Istorya ta. Istoryahan tani nganong sige kag pailad anang imong uyab nga bisag adik-adik na pailad ka ra gyapon. Nganong sige kag silos mga higala atud tanan istoryahan tana. So kay isahay magud kita mahadlok ta making istorya. Kay mga tao atud itabi-tabi nato, di ginato ato bangon. Face it. Face the reality. Unsa man issue nako? Unsa man imong issue nako, Brad? Sir, unsa man imong issue sa ako? Istorya na gani sugod. Kay importante man nga ang relasyon mapreserbar. Dili ka istoryahan mo na aron madaot niyo no. Istoryahan nato ni para mapatsab nato, masabtan nato unsay suliran, unsay ugat sa simulat dulot ni aron maistoryahan. Para dili ta magsinumbagay, magginaksanay ta kay mga tumantag langit. So di ta mga langit. Hala, baira na imong atsa da. Dadama na imong 45 o 40 sanggot gala kung di ta mga langit. Hindi rin naman tas kalibutan. Face it! So, matod pa, work and maintaining a daily routine. Get your daily exercise. 8. Mao na itong himuhuni ka na. Get your daily exercise. Eat at regular times. Nutritious fruits. Mga vegetable. Mao na. Try to sleep 8 hours a day. Drink at least 6 to 8 glasses of water. And go outdoors into the fresh air and sunshine. Mao na. Focus on routine, what things you do with positive things. Kung sa imong naandan nga buhat nga, mo ni magbisita ka, makakita ka mga tao kada buntag, makatagbo ka, ma'am, good morning. Pagkaugma, kaya kay krisis, magmugot ka, matingala, siya yung problema ato niya. Di ba? Apil naman ko siyang problema. Hotel abot, apektuhan na ito. Natingala mo tao, si mumugot nga, di man ingana imong personality. So kung nun sa imong naandan, buhata ra gyapon na. And be positive in all things. Be positive. Kung unsa na itong nangagi na to. Kung giilad ka na niya, mora gyapon, kung bisag unsaon nimo nagpuspos, madi maginasemosa pala. Tagdan na lang na, hi friend, how are you? Nandili po plastic, Ginoo na bahala na nila. Diba? Kaya madaot mga gata. So, litis, katong kagahapon, ilubong na lang to sa, dito sa imburnal. Anya, takpi pa din. Eliminate sugar from your diet, choose to think, and of the positive, uplifting. Katawa po tao sahay. Ayaw po katawa, ikaw ra isa. Kaya kung magkatawa-katawa, kaya ikaw ra isa, makita ang kasilingan. Sabi, kasulti silingan ni mo, no? Tingnan mo, tao mo ito siya ra isa. Being humorous, being pasabot, ayaw kayo seryoso sa kinabuhi. Ang Ecclesiastes Sigala City, 16, 15, 16, o 16, ayaw kayo pagpapalabi o kanang pagkapalaan. Seryoso, tawa po ta ba? Ang tawa kita kay kalibutan, gamugot. Sige ba gamugot, tawa ka, ang Ginoo, ikatawa ba siya diya, ni may panahon ba nga nag-humor siya ang Ginoo, di ba? Sinang ka nga ingana ang atong Diyos sigala. So, ayaw kay palabi o ayaw po pagkapalabi po o sinagoy niya. Ayaw po. So, think positive kanang mga butang ba nga maka-uplift, ayaw ng butang nga makapa-degrade sa imong kaugalingon, makapa-degrade sa uban mga higala. So katawa po, nga, may gani, Brad, kay ang Ginoo ba, mayarigin kay sa ako. Kaya bini mo, kundi pa mayo ako ang Ginoo. Yes, bitaw, kini akong ilong, moral nagpalwa ang gaya ka, pero
Salamat kus Ginoo. Nga naman, as labig ang akong bangag sa ilong nagbali na banga anana dito sa taas ni bangag sa ilong sa ulan malumos ka. Kita. Nga tawa po mo ay kay mo pagpaseryoso. Hinumduman nato, hinumduman nato. Remember, in the life, we are givers and receivers. Karon, magkatag pa ta. Sunod na po, kita na po itagaan. Today, we may be lending and helping hand to someone else. Tomorrow, they may be helping us through our crisis. Ana rin na, kita gani kagtao, gagalisod-lisod, igala, ayaw gin pag-ukun-ukun og tabang mga higsoon. Pariha to si akong higala si Ate Raisa sa panahon sa krisis sa iyang kinabuhi. May usa ka pastor didto sa pasayloan ako ni Ate, wala na ako ni siya na napapananghid niya. May pastor higala nga didto sa Baganga. That was 2006. Dito siya uban sa iyang pamilya. Krisis sa iyang kinabuhi. Gitagaan siya sa pastor og 3,000 ito ba pamasahe. Namatay na taon tong pastora. Pero ang iyang asawa na karon maestra diya sa Compostela. Abidi nyo ang usa ka dakong panalangin sa gihimo sa iyang pastor sa una. Abot ang iyang kaayo nga iyang naglisod. Ang iyang sa karon kay tungod aning COVID, maestra sa church school na say kaluha nga anak eskwela Mountain View College. Galisod og pang-enroll karon sa Mountain View College. Gipadalhan ni Ate Raisa kwarta para pang-enroll sa Mountain View College. Sikita mo nang so ingana ra gid na ang kinabuhi igala. And remember, in life we are givers and receivers. Today we may be lending and helping hand with someone else. Tomorrow, they may be helping us throughout. Dili po nato ni gihimo kay para mga tanong, dili. Ing ani ni isa igsoon. Kay nindot kayud ang mutabang. The reality of life is, sometimes you are giver and receiver. That's the reality of life. That's the reality. Mao na siya gitawag natog realidad sa kinabuhi mga higala. Taking control of crisis takes action, one part. So, sa atong imuon ni, kung nakinahanglan mga itag-tabang, doon na kay gitawag na to og mga professional nga makatabang niyo. But, sa mga relisyo, ingani nga crisis, some losses that the family suffers, divorce crisis. Kanang, mo ni may tabo, kanang bulag, makalinisang. Mga bata, piktuhan anak. Some of the losses that the family suffers in the divorce crisis, unsay mawala sa diha nga magbulag ang mga magtiayon, unsay mga wala ang ilang damgo. Wala. Loss of parental rule, loss of total whole family, the redefinition of family. Lagi na siya. So in crisis like this, we need a religious good. At ito kitag spirituality, mga higala. Basta ingon, ani na nga mga sitwasyon sa kinabuhi. Mga sitwasyon sa kinabuhi. Madto ka o attorney, magastuhan lang ka, langan pa, dagsara. Lawas, daghan kay kagkwarta. Kay may maning pastor, kay wa may bayad, tampuan na ka, walay bayad ng pastor. So, ang pastor pa yung muhatag ni mong kwarta. When I was dito ko sa Maramag sa una, nay, 7 ka buk bata. Miyatos balay, kay way paniud to, gipapaniud to na mo. Ako'y kay miingon mamana, ang iyan ba asawa to sa ospital kay nanganak. Nanay 7, naapagay nanganak. Ibilin sa daw niya ang bata. Ibilin. Alam di man mo, ati man nung tao man to. Matiman kay taong ito'y. Hoy, kabalo mo pila ka adlaw gibalikan. Halos ka pinduha ka simana. Ang ako kasawa, di na may spilling ang dagway. Di na may spilling. Alang man na imong pangabugon. Naapo ko itulo ka bata niya itong panahon na. Napulo na among anak. After TV mo, TV mo, may nagtulog ka si Bana, niabot pag yung, og 2 ka bulan. Basta ang akong asawa,
Wa di na gid may spilling ang dagway. Pati po ko, una nga lang naman nga. So na, mana, kalilisang. Pero tayo mahimo, wala pang abugon tana. Ha? Mo na realidad sa kinabuhi higala. Nga lang ato na silang pasagdan. So sa pa'y mawala higala. When divorce crisis happen in our family, loss of friends, business associates, loss of money and property, loss of attachments, wala, ang pagbati, apektado, loss of mutual friends have to choose where their loyalty is. Kaya na yun, labi na katong mga katong mga friends nga mo sa ila, oy, ito na, di, ipang-block na ka, di na ka maminaw, kaya kontrabida na ka, mo na may tabo. Imutambag ka sa imong higala, ay, gagagamay na noon na imong kalibutan, di naman na sila ganahan, maminaw nimo. Yes? Mauna siya ang mga mahitabo gyud sa diha nga magbulag. Ano? So, mauna siya sa US may gala sa study, 30% of average decline in their standard of living katong mga divorce. Men struggle to maintain 2 household. Wala nung kay sila extra nga time kay atos pikas kay nabot siya responsibility to kay kundi niya himuon naman siya civil liability. So divorce is a traumatic experience. Ay kay mo kining mga tao higala nga silang duha ako pamilya kaya ko ni dupan pero actually sultihan ta ka grabe gid na siya. You karang halo maggamay na ang imong panahon ba then magka-stress ka kay double time ka naman. Nairagid ito, isaragid ka pamilya. Isa ra imong unaon, takay panahon pa sa imong, kung gusto nimo sa mga free time, so mo na siya mahitabo ang imong responsibility. So side effects na include added responsibility and decreased free time. Some of the greatest pain, according to the expert, some of the greatest pain from relationship losses in the family. Good people hurt good people. Family members hurt family members. We desire emotional healing. Pero lisod kayo. So, mo na may tabo. For some people, the loss of a beloved pet, ang uban na gani nga, mawadal na gani ka ng pet, muranag. Bitaw no, mga tao karon, mawadal na, mamatay lang na ilang iro. Mura pong namatyag tao. So, crisis, no? So, develop silang mga emotional depression. So, kung man stress. So, stress, it will lead to depression. So, kung dili na mabantayan na to na, kaya ba na maghikog. Dan bantayan na to na mga kadang gitawag nila o red flags sa mga suicidal tendencies. Kanang, hindi lang, masulbad na ninyo problema. Agdi lang, magmalinaw na mo diri. Sige lang, di na mo magproblema na ako. So those were red flags, no? We will seek help. So ato ginay nang i-monitor na. Ang uban na mangambak tus bintana. Cancer, it is a catastrophic disease that not only an individual problem but brings the tibok pamilya. Sina ka, nagka-cancer, na-cancer ang inyong breadwinner. Inahan. Piktado tanan pamilya, piktado. Piktado ang imong eskwela, ang imong routine, piktado gina siya. When this cancer strike in the family, mga gitawag katasuri. The American National Cancer Institute report 2008 were estimated 12.7 million cases of cancer diagnosed and 7.6 million deaths from the cancer around the world. So, mas grabe pa ning nangamatyan niya kay sa COVID. Millie, she was diagnosed with this cancer iyang chemotherapy siya mga wala ang iyang walang buhok iyang tingog singer but God miraculously healed this woman. God restored her life. So naghatag siya og testimony all around the world and naghimo siya og mga lectures. So, kinahanglan doon na tayo gitawag strong family in crisis, no? So, healthy families reaches out what they can do the best. Ilang yan. Pull together, get help,
use spiritual resources, open channels, communicate. Mo ni ang problema na mo. So, go with the flow. In normal circumstances, have things under control. But in times of crisis, we need someone. Go with the flow. Yung kinahanglan man mo tabang, ayaw. Hindi na ito makaya. Seek help. Think of crisis sa atong pamilya nga kasinatian igala. That's a painful experience, part of the crisis. What happened the most during your recovery time? So, niya may tabo. Okay? Pero itong usa ka inahan, giabandon siya, burus, naburusan, giabandon pagid sa nakaburus sa iya, paita Yung nabisitahan siya, kabisita sa simbahan, tabagan siya, gitabangan siya sa iglesia. And she was able to recover. She start a new life. Right? Remember, we have a God. One of God's promises in the Bible for those in crisis. Atong duol gitas Ginoo. Praise be to the Lord, to God our Savior. And daily, matag adlaw, matag adlaw, nagadala siya sa atong pibati niya ang imo brother. So dili ta gayan magkahadlok may gala. Kaya ang saad sa Ginoo, I am with you. I am with you. Brother Eugene, I am with you. So I realized that this crisis will not last long. And this crisis, God helped me. Ang Ginoo magatabang kanako. Sa crisis nga labihan nga akong giatubang kaniadto gala. Never God forsake me. Nalabangan akong crisis sa kinabuhi. So ingon sa Ginoo, for I am with you. And siya, don't be discouraged. Igsoon kung ang problema gani atong gitawang ma-discourage na ganita. Di gina maayo ang resulta. Kay maunay gusto sa yawa nga ma-discourage ta. Kay once ang tao diskuryo na, buhaton na niya mga butang nga may layo siya sa Ginoo. Di na siya maguna-una unsay mga dili maayong resulta, basta discourage na siya. Remember this promise, ang iyon na Ginoo, for I am your God. Iyatang ligunon, so kaya na to. Kay ligunon man dahi tas Ginoo. Maubito nang ingon ni Paul diya sa Filipos 4:13, todo lo muy puedo en Cristo que me fortalece. I can do all things in Christ because Christ is a source of my strength. I will strengthen you and help you. I will hold you up with my victorious right hand. Left man nyara day right hand. See? With my victorious right hand. Muna ang promise sa Ginoo higala. So igsoon, unsa ba ng crisis nga imong giatubang karon? God has a promise. Don't be afraid. Don't be discouraged. I am your God. I will strengthen you. Meaning, naasay solusyon sa tanang problema. Problema sa pamilya, naasay solusyon. Problema sa negosyo, naasay solusyon. Problema sa imong trabaho, naay solusyon ang Ginoo. Sa nga klase nga problema, COVID nga problema, naay solusyon ang Ginoo. Igsoon, kung asa ka karon, unsay imong kahimtang, uban ka nako, ato itugyan gining, atong krisis sa kinabuhi. Maginagmay man ni madinag ko, ang ingon sa Ginoo, di lang kita magtalaw. Kustaliwala nini mga tornidos kinabuhi, mga bagyos kinabuhi, buhawis kinabuhi, alimpulos sa kinabuhi, may gala, we have a God who promises us.